Gisabayan sa daot nga panahon ang kakrisis nga nasinati sa pipila ka mga katawhan dinhi sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur. Usa sa nahinabi sa Brigada News Team si Jobert, usa ka mag-uuma. Sumala pa niya nga gumikan sa kalisod karong mga panahon na. Ilabi na diha sa ilang pagpanguma, panagsalang sila makalugsong sa lungsod tungod sa kapitos sa panahon nga ilang nasinati. Ora gyapon pait kung way trabaho kayo wa poy pangortahan, wa poy insakto nga income kung way mga magpatrabaho sa mga nga mangunguma. Sa pikas bahin, gibutyag usab ni Bubong nga gawas sa kakrisis, lisod usab para kanila isip mga driver nga mamasada panahon sa ting-ulan. Perting lisuda gyud pait kay mga driver karon kay sabayan sa panahon sa ulan. Nya sa kakrisis pod sa panahon. Dayo gani among first trip karon pa nakalarga ikaduha ko unsa nang orasa. Karon wala pa gyud kalarga in taon. Rason nga nakahatag kini og dakong epekto sa ilang kita matag adlaw diha sa iskutanan sa ilang pagpamasahero. Dugang pa ni Bubong nga makabintaha lamang sila sa ilang pagpamasada kung makalarga sila og makakarga sa mga abono gikan sa mga mag-uuma. Nya katsamba lang mi diri na ipakarga sa mag-uuma nga mga abono. Ug wala gyud. Dili lang daot nga panahon ang nakahatag og apekto sa mga katawhan dinhi sa lungsod sa Trento. Usa na usab ang kalisod, kakrisis sa panginabuhian nga mo'y nakahatag og kabalda sa pipila ka mga individual nga naa naninguha og nanginabuhi diha sa ubos nga sektor sa komunidad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Loloy Abulok, Brigada News.